Sa silingang lalawigan sa Bohol, nabalhog sa bilanggoan ang Konsehal sa Barangay Alegria Norte sa lungsod sa Loay, human masikop sa bypass operation. Giilang dinakpan nga si Jonardo Gamil Apduhan Sr, 45 anyos, incumbent councilor sa Barangay Alegria Norte sa Loay. Nasikop siya human masakpi sa akto nga namaligya og ginadiling droga sa usa ka pulis nga nagsilbing kosher buyer. Nasakmit gikan sa sospek ang unom ka mga gagmay putos nga gisudlan sa gidudahang illegal nga drogas nga gibanabanang mukantidad sa kapin 20,000 pesos. Bypass money, cellphone ug motorsiklo. Matod sa PDEA 7, napaubos na si Apduhan sa Community-Based Drug Rehab Program niadtong 2021 ug nabantayan nga mibalik sa pagpamaligya karong tuiga. Gikatakda untang magpapili kini pagka-barangay kapitan sa eleksyon karong Oktubre 30. Magatubang ang dinakpan ug kalapasan sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Wala na muluwat og pamahayag ang dinakpan.